gipailan ni Kristo ang Espiritu Santo. Ya usa na kining atong John chapter 16, usa ni sa mga teksto sa Biblia nga atong gibasihan nganong nagtuo ta og Trinitarian God. Usa ka Dios, tulo ka personas. Kay usa ra man sila, pero si Jesus nagtug-an og tulo ka persona. Sige siya hisgot og amahan, sige siya hisgot nga siya anak, og sige siya hisgot og Espiritu Santo. Nya sigihan sa nanyag balik-balik nga ako ug ang akong amahan usara, ang tanan nga naa sa amahan ani akan ako. Nya pag-abot sa Espiritu Santo, matud pa niya diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga isulti niya kaninyo nagagikan kanako. Di siya magsulti o kanang iyarang pagbuot, ang tanan nagikan nako, kay ang tanan nga anaa sa amahan ani aman kanako. Kung so atong sumadahon unsa man, usa ra gid sila pero tulo ka personas. Ug nganong giingon mas Ginoo ni paghimo ang iyang kamatuoran, tungod kay iyang ipasabot nato nga ang Ginoo usa ka community, usa ka katilingban. Tungod kay ang Dios gugma man, dili pwede ang gugma mag-inusara. Pwede ba ang gugma mag-inusara? Disod kayo, ang gugma labing minus duha gid na ang maghigugma ay. Di gyud ka kaingong nahigugma ka or kamao kang mahigugma kung ikaw na lang usa. Gitawag na natog loneliness. Muna kaming mga pare, wa man mi asawa, wa sad mi bana, nya mga madre sad wa say bana, wa say asawa, duha lang yapon mi. Di ba? Awa mo kasabot. Mo na gitawag ni siya og kamatuoran. Si Kristo ni claim, I am the way, the truth, and life. Nakaron iyang gihisgutan dinhi ang iyang emphasis nga ang Espiritu Santo magtug-an sa kamatuoran. Nya doon na say giwali si Kristo nga niingon, the truth will set you free. Tuo ba mo ana nga ang kamatuoran maghatag natog kagawasan? Hinay man. Unsa man ang kagawasan? Unsa imong bation kung naana kay freedom? Luag ang imong gibati, why stress, why pressure, luag jud kayo. Kana bang wa kay kahadlok, wa kay kabalaka, wa sad kay kasuko. Ngilingi ay mong tupad. Naana karoy freedom. Kanang wa mulingi, wa na maka-feel og freedom. Mo na siya. So, unsa may mahitabo kung mo mudawat na tas kamatuoran na adayoy freedom. Pero doon ay duha ka klases kamatuoran. Gitawag natog divine truth na asay human truths. Hay may mas importante ninyo, divine truth or human truth? Tanaw na to. Ang highest truth, matod pas philosophy, is the divine truth. Ang lower truth, human truth. Muna'y absolute truth ang divine truth. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, kay kani si San Pablo educated man nga pagkatao, philosopher pod siya. Nasa philosophy ba? Kamao siyang mo analyze, kamao siyang mo paambit o kamatuoran
in a philosophical way, theological way. Mao na nga iyang giingnan ang taga Atenas, kay kaning Atenas mga philosophers man ni sila, mga thinkers ba, mga Greeks. Daghan kay ni sila mga gods and goddesses. Di ba kanang Greek mythology, mythology ba? Kanang naa diya sa kuan ba, kanang nasa ngadto ba mo anang Temple of Lea? Dito babaw. O na diha. Ano bang daghan kay mga gods and goddesses? Nya dunay usa ka altar nga iyang nakit-an nga way naong nya gibutangan dito to the unknown God, para sa Ginoo nga wa namo mailhi. Mo to'y gipaila ni San Pablo, ang Ginoo nga ang naong dili madrawing, ang Ginoo nga dili naong og tao, pero nagpakatao. Mao na siya. Motong nanay naong ang Ginoo iyang gidiscuss. Pag human ato, daghan kay wa motuo pero naasay mituo. Karon gusto man ka mo divine truth, dili human truth. Pananglitan, ang usa ka babae moingon lalaki ko, or ang usa ka lalaki moingon babae ko. Unsa may inyong basihan? Hay may tinuod na. Unsa may inyong i-check aron pag matuod nga siya babae or pag matuod nga siya lalaki? Unsa inyong i-check? Human or divine truths? Taka lang mo giyaw-yaw. Divine truths. Unsa may truths nga divine? Kanang dili hinimo sa tao, kanang genital organ sa lalaki o sa babae, hinimo ba nagtao? Hinimo dili. O anha ta diha magsugod? Kay ang naong usahay, pwede ba ang naong mapupariha na may lalaki nga ang naong murag yung babae kahamis? Pwede sad magpataas og buhok, pwede sag managko ang dughan, pwede sag Muslim. Kaning niya mao man ni ang mga pulso mas laki dagko man ni o kaning tutunlan, pwede masanig Muslim hasta kani. Pero ang di malalis ang genital organ. Kana divine na siya tungod kay wa buhata sa tao. Nakaron gipamugo sa tao aron mahitabo transplant. Pero wa gid sila magbuhat, gitransplant, giibot sa pikas o gitanom dito sa pikas. Transplant. Tawag ko na yung transgender. Di ba? LGBT. Q. Kana ato ginang respetuhan, pero dawato nato ang tinuod nga kamatuoran nga ang divine truth is higher than human truth. Unya ang Holy Spirit mauni muda nato ngadto sa tinuod nga kamatuoran nga maghatag gid nato freedom, inner and external freedom sa atong kinabuhi. May karon kanang kinasal nga babae og lalaki, nya ang laki nabuang sa suyop, bisyo, sigihan nagkulata ang babae. Sama na, buwagan, dili. Sige, tubag. O ikaw mo babae na ikaw, anak, kulatahon ka, yan nangabit pagyod kay wala lagi na turiring laging otok. Buwagan, dili. Human truth, human truth, buwagi na ay divorce, na ay legal separation. O na, human truth. Na ay balaod, ipapriso na animal. O di madag, papatay. Ipabitay na dito sa, na ubang balaod na, bitayon yun. That is human truth. Unsa may divine truth, kadtong inyong gipanaa diri sa pagkasal for better
or for worse? Sa tungo sa? In sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Kana mo truth nga divine. Bihay may inyong sundo na nabe. Ana nga maong sitwasyon. Duha mo na ka-truths. Magpakamatay ko tungod kay tumano nako ang akong divine truth nga asawa gyud ko aning animal. Asawa gyud ako gining bana ning yawaan ni or buwagan kay maunay gi-mandate sa human truth. Yeah. Hoy. Sige, lingi ay mong tupad. Yung naasa man ka na, divine truth or human truth? Divine. Oh, kamo lay pili. Total, wa man kumaminyo. Kamo may mga minyo. Ay, mga naong ninyo. Kaklaro, ana. Kanina lang. Buhok, giuban. Kisay gahimo ana nga niputi ang buhok. Human or divine? Kana divine truth sada nga ang imong buhok sama ning ako. Nanay puti, nanay itom. Sa una pulos ni itom. Wa sa to nako tuyo ang pulos itom. Hangtod ni edad kog mga 40 ni sugod na gawas ang mga puti. Nena, pulos-pulos na puti. Wa gyud ni nako hilabti. Ako ning i-claim divine truth ni kay dili ni hinimog tao. Unyag igsunod adlaw itom na kay kog buhok kinisod ko dito sa parlor akong gipakuluran. Unsa man na, divine truth o human truth? Sige, asa may inyong ganahan tan-aw nako, ang akong human truth or ang divine truth? Giing nako, ing na. Unsay inyong nindutan og tan-aw nako nga magpa-human truth ko or i-keep ko ning divine truth? May lang mo nako, then mo gingon divine truth. Nya kamo kusog kay mong mo pa human truth. Sige, nakakuha na mo? Nakuha na. Nakaroon, ari na ta sa epikto. Ngano man nga ang purpose sa Holy Spirit is to lead us to the truth. Labi na gyud divine, moral, spiritual truths. Ngano man? Because that is the only way to make us holy. Ang makapabalaan nato kana ragyong divine truth. Absent gani na, supakon gani nato ang divine truth, din agid ta mabalaan. Nya kinsa maning taong balaan? Unsaon pag-ila nga ang tao balaan? Sige, ako isulti ang at least mga upat ka qualities sa taong balaan. Una, sama sa gibuhat sa mga apostoles o sa mga santos, magsigig sangyaw sa pulong sa sugo sa Ginoo. Bisan paglatuson, bisan pagpatyon, musangyaw gina sila. Mao na ang nahitabo nila ni San Pablo, San Pedro, nila ni Silas, uban pa, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, bisan paghulgaon, di ginakapugong, magsigi ginagsangyaw. Sila San Pablo, gikan paguntong gikulatag maayo, gilatos og maayo, gipriso, pagkagawa sa prisuhan, nagsangyaw lang yapon, wa yun mohunong. Hilingi ay mong tupad, inasigi kag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Oy, mariti sinoon, libak hinoon, nang libak yun, mao gina. Pasabot, wa kay kabalaan, kay wa na ka magsunod sa divine truth. Ang imo, fake news, human truth. Oftentimes, human truths are fake news. Mao na ka ng social media, more man na sa human truth, scientific man na, daghan kay dihang fake news. Ang naong sa laki, himuong kalit og babae. Niya ang lawas, laki. Ang naong babae. Kana bang gitawag lang crafting? Kung sa'y tawag ano? Nabi tayo nagpa-picture na ako. Ingat din siya, Father, selfie lang ta.
Nya pag ana niya siyang cellphone siya, ay time sa di ay iyang gi-adjust siya, kani mas nindot ning atong naong ni hamis og ngayo akong naong. Mura nagugwa nagi ko pertig yung hamis sa murag nag-transfiguration kay naa man din na sa cellphone kanang naang mag-usab-usab ba ang mao din ang naimotics nako nga mga babae pastang hamisag naong maibog lang gud tahin noon hala ka hamis ani niya ang actual day gansal-gansalon day kay daghang fake news diha sa kanang computer so kay scientific man na pero ang dili yun matlalis nga truth is divine truth muna sangyaw gyud pulong sa Ginoo pasar mo ana balaan na mo. Ikaduha, ang balaan nga tao magsigig higugma sa iyang isig ka tao. Di gyud masuko. Sige ra gyud higugma. Sige ra gyud higugma. Di gyud masuko. Bisan pag imong kulatahon, lud-an imong iyang naong, moingon ra gyud siya, this cannot change my love for you. Nganuman, nagbarog man siya sa kamatuoran pananglitan iya man ang silingan niya gikulata siya sugo man ni Kristo ang nag-ingon higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon sama sa dani akong kamot usahay inig kaligo nako matuslukan ang akong mata inig panglugod nako pero di nako putlon ang akong tudlo kay kabahin ni nako sipiat lang gito natuslukan lang yung mata dili mo ingon ang mata putla ng animala na kay gituslok ang sakit kay tanan mohila kasad kanira say magunay-unay og pahid awa mo kasabot that is divine truth na you are part of myself og imo kong kulatahon di tika baslan kay you are part of myself the mystical body of Christ sige lingay mong tupad ing na you are part of me natanawa di ba naagi wa mulingi daghan kay wa mulingi sobra katunga ninyo sa ako lang gitanaw diri makita ra mo nagkausang tanaw sobra katunga ninyo wa mulingi nagpanagana ang uban ni smile pero wa mulingi hindi ko kahilas ba no ang nakaapan yun kay naagi pipila ninyong nagkusmod lang yapong naong nga naman kay nagpuyo sa human truth sunod ikaupat ang taong balaan di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya anything and anyone in this world di gyud mangangkon ang iya ra gyud moingon ra gyud na gisugo ra kos Ginoo sulugoon ra gyud kos Ginoo mao na si Mama Mary champion kayo ana sige kinsa maroy tag-iya sa imong kwarta Ginoo nag-ingon ang Ginoo ipalit nag-slot kaniha kani ikaupat na niha ikaupat sa tuyo na ang taong balaan sigig sangyaw sa pulong sa Ginoo ikaduha siging higugma sa iyang isig ka tao because God is love ikatulo di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya bisag unsa Ginoo gina ikatulo ang balaan nga tao ganahan kay mamatay excited gani mangandoy pag na silang mamatay nganuman gusto sila nga makakita na gyud sa Ginoo face to face in heaven lingay mong tupad ing nanangandoy na kang mamatay na diha dapita ma-check unya unsa may experience sa taong balaan ako na lang ni-explain kanunay always ako na gamiton ang predicate nga always happy always peaceful always contented and always relax or no rattle
Serenity ang tawag na to, ana, serenity. Why hustle? So always happy, always peaceful, always sa to? Relax. Mauna siya ay gitawag og holy person. Ug maunay dadon sa Holy Spirit nato, giyahan ta na, because the Holy Spirit is the holiness and the power of God. Nya iya tang dadon ngadto to experience while we are still here on earth, maka-experience na tag heavenly joy, heavenly peace, heavenly life. Nindog ta.